Ay nangutana nako og unsa kunoy lihi kung magtukod og balay. So una, kinahanglang mo pili mo sa mga maayong pizza sama sa 8, 18 ug 28. Kanang mga pizza nga adunay 8 kay swerte kana siya sa paglatid og balay. Ang ikaduha, kinahanglang magpili mo og mga adlaw nga swerte sa paglatid. Pareha sa Miyerkules ug Sabado kay mao na siya adlaw nga swerte. Dili na siyang Lunes, Martes ug Biyernes kay kana siya adlaw na siya nga malas na siya. So nga ikatulo, kinahanglang maglatid mo kung dako ang buwan o full moon. Ayaw nang himatayon kay malas sad nang himatayon nga buwan. Kinahanglang full moon ang inyuhang ilatid. So ang ika-upat mauna nga maglatid mo unya ang mga haligi nga inyong pundasyon, butangan ninyo mga sinsiyo ang tanang haligi aron swertihon kana siya sa ato ang pagpuyo dihang balaya aduna gyud kitay kwarta, no? Mao na nga butangan ginatog sinsiyo ang tanang haligi sa ato ang gitukod nga balay.